Mga pasahero sa natikyaob nga motorbanca sa kadagatan sa Zamboanga City kagahapon padayon pang gipangita sa mga rescuers. Ang MB Kim Nirvana natikyaob kagahapon pipila ka minuto human kini migikan sa pantalan sa Ormoc ug paingon unta sa Pilar Camotes. Sakay niini ang 189 ka mga pasahero human kini natikyaob alas 12:10 sa hapon. Sa talaan kagahapon, 35 ka mga tawo ang kumpirmadong namatay samtang 134 ka mga pasahero ang na-rescue ug ang uban gidala dayon sa ospital sa Ormoc City aron matambalan. Laing 20 ka mga pasahero pa ang padayong gipangita ning pagbalita. Ang mga opisyal sa Coast Guard o mga survivors dili pa kasulti sa kung unsay hinungdan sa pagkalunod sa motorbangka apan matod sa mga investigador nga wala nila gisalikway ang posibilidad nga human error ang hinungdan niini. Matod sa mga reports nga ang na-rescue nga kapitan sa motorbangka nga si Warren Oliverio giingnan na nga magpaubos sa drug ug alcohol test samtang nagpadayon pa ang investigasyon.